Chris Aquino gustong mupuyo sa US alang sa anak. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Chris Aquino nagplanong mupuyo sa Estados Unidos sud sa usa ka tuig. Sa usa ka episode sa Chris TV, si Aquino gipersuade ni Carla Estrada nga maghimo silang movie together. Apan ang reply sa Queen of All Media, wala na siya dinhi next year. Matod ni Aquino nga gusto siya makasuway ang anak nga si Bimbi sa kinabuhi sa abroad. Lakip na ang pagsakay og school bus sa Mania niadtong mitunga sab siya sa US. Dugang niya nga if things don't go their way, posibleng mobalik sila dinhi sa Pilipinas human sa 3 ka buwan. Ang ilang pamilya kasamtangang anaa karon sa Japan aron i-celebrate ang 20th birthday ni Joshua, ang eldest son ni Aquino. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo.